Kunting langgam. Sa ulan. Maskin ulan. Sige ra sila. Dulo. Yes, B. Yes, B. Yes, B. Agay. Asan dayong? Ay, umuulan. Umuulan. Ito kayo ang bagyo. Okay. Nalingaw ko. Wala si Jimmy Sobos? Nalingaw ko silang gamba. Ginsan mo na. Di. Bisin. Popcorn. Wow, popcorn. Ay, isa sila ti. Sige, sila lang. Popcorn. So, popcorn in bed. Wow. Mag-popcorn ka, mag-popcorn. Asa ka, Chanel? B, asa ka, Shin? Nakasaubos? Nakasaubos, Baby Shane? Baby Shane? Tapi kay mga tanong awanan. Dot. Ha? Si Chanel ba? Awa. Lagyan na sa ubos. Asa? Ito sa bakit video ko. Oh, bye. Ayo.
Kira gini man ito. Yun na sinil. Wala mata sa ubas na manira ko. Wala siya? Wala. Ito like. Iwag laro. Nakati-like siya kung anong video. Kaya kadut ang bata ko sa ubos. Wala yung dos. Kaya paglangas doon ha, kaya na video doon ha. Paglangas-langas sa pagka ba? Kapit na harot ang... Biyawa sa gipa ko na eh. Lingaw kong taras lang ang gamba. Kasi update mo sa kuan. Kasi update ron sa binaliw na nawag si Ate Dot. Ate ba nawag? Na ospital ka na ding dusi ka na sa ospital. Apil ni Junjun ana. Nasamad ni Junjun. Hmm. Wait, tao sa kuan lot apartment? Wala lagi. Ingon kay apartment na niya. Sila silin kay Lucy ay lang kabaldi ang sa kadlaw. Si. Sila silin. Sinil. Yeah, good. Walang kabata da. Wala na, hinay mo ulan.